Pindi na sa nakadaiyang local government unit kun LGUs ang klase sa pampubliko o pribadong tunghaan tungod sa Bagyong Tino. Kung asa lakip ang maapektuhan sa Bagyong Tino ang probinsya sa Bukidnon. Subay sa rekomendasyon sa Municipal City Disaster Risk Reduction and Management Office, gipatuman gilayon ang class suspension sa 15 ka mga lugar sa Bukidnon, partikular na sa Impasugong, Manolo Fortich, Talakag, Malitbog, Libuna, Sumilaw, Baungon, San Fernando, Cabanglasan, Lantapan, Kitaw-Taw, Pangantukan, Dangkagan ug mga syudad sa Malaybalay ug Valencia. Ang suspensyon sa klase nagsugod Nobyembre 3 hangtod 4 ning tuiga isip kabahin sa precautionary measures batok sa Bagyong Tino. Gilauman nga madugangan pa ang maong mga lugar nga mag-implementar og class suspension. Gitambagan usab ang tanan sa pagpangandam, pagplano sa pagbakwit og mga estratehiya aron mapanalipdan ang matag sakop sa pamilya batok sa posibleng mga epekto nga dala sa baong bagyo. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Rustom Villafranca, XFM News.